nga ang Ginoo mao ang Dios. So ilhon nimo kini nga Ginoo nga mao ang Dios. Ilhon nimo nga kining Ginoo mao ang Dios. Si Kristo nga Ginoo mao ang Dios. Kay usa ra man ka Ginoo ug kana siya sa daan tugon maura, nagpakatao lang. Okay. Sumala din sa Mateo 10:32, nag-ingon nga, bisan kinsa mo ila kanako atubangan sa mga tao, ilhon ko usab. Okay. Kinahanglan ng tanan mo ila kang Kristo nga siya mao ang Ginoo nga Dios. Ilhon nimo atubangan sa mga tao. Karon kung yato siyang ilhon, ang pangutana, unsaon nato siya pag-ila atubangan sa mga tao? Kay kasagaran nag-ila sa iya atubangan sa mga tao sa kadaghanan nga si Jesucristo anak sa Dios. Nga si Jesucristo mao ang manluluwas sa kalibutan. Giingon ra na pag-ila. Pero ang giingon din ilhon ninyo nga ang Ginoo mao ang Dios. Ug kung ilhon nimo nga ang Ginoo mo si Kristo nga mao ang Dios, kinahanglan ilhon nimo siya sa unsang paagi. So, may panahon na nga ato ning gitun-an, pero gusto na kong i-review. Unsaon nato pag-ila si Kristo at tubangan sa mga tao. Unsaon nimo siya pag-ila nga matud pa dire, ilha ang Ginoo nga mao ang Dios. Kung imo siyang ilhon nga mao ang Dios, ikaw iyang katawhan. So ari kita sa letter B. Siya nagbuhat kanato ug kita mga iyaman. So ang Dios gyud ang nagbuhat sa tao ug tungod kay siya nagbuhat, siya ang tag-iya. Pero ang tao lang ang lubiya. Okay. Genesis 1:27. Genesis 1:27. Kung gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kawaling dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila. Lalaki o babae iyang gibuhat sila. Okay. Ang Dios ang nagbuhat sa tao, babae ug lalaki. Ug kita kaliwat sa maong binuhat. So, ang Dios ang nagbuhat sa ato tanan. Usara ang atong gigikanan. So, arita sa Genesis 5:2. Long. Puno pa dos. Ha? Puno pa dos. Oh, puno lagi pa ingon sa dos. Kini mao ang basahon sa mga liwatan ni Adam. Sa adlaw nga gibuhat sa Dios ang tawo, sa kasama sa Dios siya gibuhat niya. Lalaki ug babae iyang gibuhat sila, ug gipanalanginan sila, ug gitawag niya ang ngalan nila ug Adam sa adlaw sa pagbuhat kanila. Okay. Ang Dios ang nagbuhat sa tao. Una, kang Adan ug kang Iba. Nagingon ang Biblia, gibuhat sa Dios babae ug lalaki ug ginganlan ang ilang ngalan ug Adam. Adam duha sila ginganlan ug Adam. Sa English gingon dito and they call their name Adam. So duha sila ginganlan ug Adan. Ug ginganlan ang ilang ngalan nga Adan. Nganong Adan man nga duha man sila, dapat ang lalaki ra. Ang sekreto, daghanang nagsigig pangutan nganong Adan man ni. Dapat si Iba, di ta Iba, Adan unta. Ingko babae man siya. Busangan lang siya Iba. Si Adan, siya ang original nga tao. Ug tungod kay siya ang original nga tao, ang babae pwede nganlan og Adan. Bisag Iba siya, pero pwede siya nganlan og Adan. Ako sige pangutana. Ang imong asawa, unsa ingalan sa mga tao? Ang iyang apelyido Solomon. Ang imong asawa, Mrs. Solomon. Muna nga, si Iba, ginganlan og Adan. Mrs. Adan. So, tingnan ang sikreto. Way daghang sige question. Mangisyon dili, bisag kasimple sa pulong. Once ka dili katabangan sa Santo sa pagdiscovery, di ka kasabot yun. Muna nga, matod pa, God called their name Adam. Yun naman, tungod kay si Iba, gikan kang Adan. Muna nga ang mga asawa, nganlan og Mrs. Mrs. Kung sa'y pilido sa bana mo, mauna ang itawag sa iyo. Yan, nakuha nyo? Or wala pa? Kay atong idugang ag-explain. Gamay ra, atong padagkano niya. Kuan lang sila pre. Ang mga artista, bisag kung saan niyo pre, artista gid sila. Ang artista daghan og dagway, daghag identity. Ingon niya na ang mga artista. Ug kung mo question ka ngano,
Matud pa sa usa nagingon, dili ako maulaw nganong kawatan ako. Tungod kay kana akong talento. Mamay ayon. That's my talent. Nganong ikaulaw man kuno niya. Nganong dili siya maulaw nga lag mangungot. That's my talent. Ari ita sa Isaiah 43:21. Ang katawan nga akong gibukod alam nako aron sila managbutyag sa pagkain kanang Okay. Gibuhat sa Dios ang tao, dunay tuyo. Aron nga kini mudayeg ngadto kaniya. Muna nga ang tuyo sa Dios ngano na itaw, aron nga ang tao mudayeg. Pero paglabay sa panahon, ang tao midiya sa Dios. Nakasala man. Muna nga sa pagpakasala sa tao na wala na ang Dios tungod kay nahigugma, nagpadala siya matud pa nga umari kanako kamong tanan nagbudlay ng batan.